Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gilakip ni Pope Francis sa iyang Christmas message ang mga biktima sa bagyong Yolanda. Miangkon ang mga mamaligyaay og pabuto sa Tacloban City nga kinawat og salinra gikan sa miaging tuig ang ilang mga baligya. Gipaabot nga mo-resign karong adlaw si Energy Secretary Jericho Petilla. Ug nagpatabang si BIR Chief Kim Enares ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte bahin sa rice smuggling sa nasod. Sama sa saad ni Pope Francis, wala niya kalimti ang mga biktima sa bagyong Yolanda, human sila giampo sa Santo Papa atol sa iyang Christmas message ngadto sa katawhan kagabi. Giampo sa Santo Papa nga panalipdan sa Ginoo ang kinaiyahan, ilabi na ang Pilipinas kinsa nahimong biktima sa mga katalagman. Kagahapon gibutyag sa envoy ni Pope Francis nga si Archbishop Giuseppe Pinto nga dili gyud kalimtan sa Santo Papa ang mga biktima sa bagyong Yolanda sa iyang mga pag-ampo. Lakip sab sa giampo ni Pope Francis nga mahimong instrumento alang sa kalinaw ang matag usa ug ang pag-undang sa kagubot sa Middle East ug Africa. Giampo sab sa Santo Papa nga maundang ang human trafficking ug mahatagan og gitawag nga dignified life ang mga migrant sa tibuok kalibutan. Kini ang unang Christmas message ni Pope Francis sukad siya milingkod isip Santo Papa ni adtong Marso. A questo nostro pianeta che spesso la cupidigia e l'avidità degli uomini sfrutta in modo indiscriminato. Assisti e proteggi quanti sono vittime di calamità naturali, soprattutto il caro popolo filippino, gravemente colpito dal recente tifone. Giangkon sa mga mamaligyaay og pabuto sa Tacloban City nga mga kinawat rasab ug salin sa miaging tuig ang mga pabuto nga ilang gibaligya karong tuiga. Matod sa mga mamaligyaay, wala sila'y laing puhunan o panginabuhian human sila gihapak sa bagyong Yolanda. Ang pagbaligya og mga pabuto mao'y paagi nila aron sila makabangon pagbalik. Dugang sa mga vendors, dunay demand sa pabuto sa Tacloban kay mauna kini ang ilang tradisyon sukad pa kaniadto. Lakip sa mga gibaligya ang mga pabuto nga giisip sa Department of Health nga makadaot sama sa Piccolo, 5-star, Saturn Missile, Steel Beauty, Quitis ug Rebentador. Giawhag na sab sa kapulisan ang mga taga-Tacloban nga dili mo gamit og pabuto ug ubang pyrotechnics aron makalikay sa disgrasya. Mipasalig ang American Chamber of Commerce nga mububo silang puhunan sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, isgutan sa American Chamber of Commerce ang pagbubuog puhunan sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Atol sa pakighinabi ni Leyte Governor Leopoldo Domenico Petilla, tali ni AmCham Executive Director Eve Henschliff, plano sa AmCham nga mohatag og long-term investment. Apan hisgutan pa sa grupo ang klase sa investment nga ilang ihatag ngadto sa mga nabagyuhan. Miingon si Governor Petilla kinahanglan maandaman ang labor force pinaagi sa skills training aron mahaom sa ibu-ibo nga puhunan. Dugang pa ni Petilla kinahanglan sab nga maandaman ang supply sa raw materials alang sa mga manufacturing companies. May pasalig sab si Petilla nga may himo gihapong mabubo ang puhunan sa lalawigan sa Leyte bisan kun napukan kini sa bagyo. Menchu. Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Gipaabot nga mo resign si Energy Secretary Jericho Petilla karong adlaw. Kini human nagpabiling walay kuryente ang tulo sa kinatibuk-ang 300 ka lungsod nga napalungan tungod sa bagyong Yolanda. Daan ang misaad si Petilla nga mo resign siya kung dili mahingpit mapasuga ang tanang lungsod nga naigo sa bagyong Yolanda.
Matod ni Communications Operations Secretary Sunny Coloma, walay rason aron mo resign si Petilla tungod kay hapit tanang lungsod nga naigo sa bagyo ang napasuga na. Gibutyag sa palasyo nga maayo gihapon ang performance ni Petilla. Mihangyo usab ang Malacañang nga paabuton sa publiko ang panagtagbo tali ni Presidente Aquino ug Petilla aron tukion ang pag-resign ni Petilla. Gikumpirma ni Energy Secretary Jericho Petilla ang iyang planong pag-resign pinaagi sa text message ngadto sa Solar News. Alang kang Petilla, iyang tumanon iyang saad sa pag-resign kung dili hingpit mapasuga ang tanang lungsod nga naigo sa bagyong Yolanda sa dili pa ang Pasko. Kontento ang sagad sa mga Pilipino sa performance ni Presidente Aquino luyo sa mga pagsaway sa pagresponde sa gobyerno ngadto sa mga naigo sa bagyong Yolanda ni adtong miaging bulan. Sa fourth quarter survey nga gihimo sa social weather stations, nakakuha si Aquino og net satisfaction rating score nga plus 49 og good. 69% sa mga Pilipino ang nagsulting kontento sila sa gipanghimo ni Aquino sa iyang administrasyon, samtang 21% sa mga Pilipino ang wala kauyon. Samtang sa katapusang survey karong tuiga, nakakuha si Aquino og full year score nga plus 55 o very good. Mas taas kini itandi sa plus 53 ni atong 2011 ug 2012. Hinuon miubos kini gamay itandi sa net satisfaction rating ni Presidente Aquino ni atong unang tuig niya isip presidente ni atong 2010 nga anaa sa plus 62. Misa kasab ang net score ni Aquino sa Visayas nga anaa na karon sa plus 50 o very good gikan sa plus 48 o good ni adtong Setyembre. Gihimo ang survey sa 1,550 ka mga Pilipino lukop nasod ni adtong December 11 hangtod 16. Sa among pagbalik, nagpatabang na ang Bureau of Internal Revenue ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte aron maundang na ang rice smuggling sa nasod. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Duha ka miners gikan Baguio City ug Sagada Mountain Province ang nalakip sa mga gitaho sa Cordillera Region nga nasamdan tungod sa pagpabuto. Samdan ang usa ka 11 anyos nga lalaki sa Barangay San Luis, Baguio City, kinsa naigo sa kamot sa Piccolo ni adtong December 22. Og tabi lang sa mga nangaon, naputlan og 3 ka tudlo sa tuo nga kamot ang 16 anyos nga lalaki nga taga Barangay Bangaan sa Gada Mountain Province human nabuthan sa plapla ni adtong bisperas sa Pasko. Hiagom sab og samad sa naong ang lalaki tungod sa pagbuto. Tungod niini, giawhag ni Health Emergency Management Service Officer Elnoria Bugnosen sa Department of Health Cordillera ang mga ginikanan nga dili tugutan ang ilang mga anak nga magpabuto. Dugang ni Bugnosen, kinahanglang pahimangnuan sab sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga dili mangolekta og mga wala mibuto nga pabuto human sa bag-ong tuig. Sigon sab ni Bugnosen, isip mga ginikanan, kinahanglang mahimo silang ehemplo alang sa mga kabatan-unan, busa kinahanglang dili sab sila magpabuto. Gani, giawhag sa DOH ang mga ginikanan nga mangita na lang og laing paagi sa pagsaba-saba aron sugaton ang bag-ong tuig sama sa pagpatingog og mga turutot, trumpet o drum. Gidawat sab sa DOH ang awhag sa lokal nga kagamhanan sa Baguio City ug La Trinidad sa Benguet nga idili na ang pagpamaligya og pagpabuto subay sab sa iwas paputok campaign sa DOH. Huwag bibili, huwag magpaputok, huwag pumulot ng hindi pumutok. If possible, yung mga adults, huwag magpaputok. And then of course, kapag hindi nabawalan ang sarili na magpaputok, hugasan ka agad ng malinis na tubig with water and then lagyan ng iodine and then takpan ng malinis na gauze o kaya tela and then go to the nearest health facility para sa anti-tetanus. Mihimo na og follow-up investigation ang kapulisan sa Pagadian City human naigo og saag nga bala ang usa sa mga balay sa syudad. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kadjon. Jong? Bencho, gilayon mihimo og follow-up investigation ang Pagadian City Police aron may bawaan kung kinsa ang tag-iya sa pusil nga migo sa usa ka balay sa Purok Palmera, Barangay San Pedro sa Pagadian City na mga alauna sa kadlawon kagahapon.
Matod ni Chief Superintendent Glenn Dolawan, ipadala na ngadto sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office Crime Laboratory ang na-recover nga slugs sa wala pa mailhing armas alang sa ballistic examination. Base sa investigasyon sa pulis, mitugpa sa atop sa balay sa biktima ang saag nga bala nga naigo sa sala sa balay. Dugang sa kapulisan, una ang insidente, nangaon ang pamilya ni Katso sa ilang Noche de Buena atol sa pangitabo. Maayo nang walay nasamdan sa pagigo sa saag nga bala. Giyawag ni Dulawan ang katawan nga gilayon i-report sa kapulisan kung dunaw sila naibawan sa identity sa tag-iya sa armas nga niigo sa pamilyang Katso. Usa sa netala sa nga patay tungod sa saag nga bala niadto miaging pagsugat sa bag-ong tuig. Mincho? Daghang salamat John reporting gikan Pagadian City. Nabala na ang Cagayan de Oro City sa nagkataas nga ihap sa mga nabutan sa pabuto karong tuiga, una pa ang pagsugat sa bag-ong tuig. Matod sa Task Force Anti-Illegal Firecrackers, doon na natala nga 13 ka kaso sa firecracker-related injuries sa syudad. Mas taas kini itandi ni atong miaging tuig nga anaara sa 11. Gimanduan na ang kapulisan nga hingusgan ang kampanya batok sa iligal nga mga pabuto nga sagad ibaligya sa mga mobile store sa mga highway. Gitala nga sagad sa mga biktima nga nagpangidaron og 3 hangtod sa 16 anyos. Daghan kanila nabuthan sa illegal nga pabuto nga pikolo. Giawhag sa Department of Interior and Local Government nga mugamit na lang og turutot inay pabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig. Gitaho sa kapulisan sa Central Visayas nga misaka na sa dili mo menos 21 ka tawo ang nabiktima sa pabuto atol sa bispera sa Pasko. Base sab kini sa record sa Department of Health sa rehiyon. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Yes, Manchu, misaka og 137% karong tuiga ang firecracker-related injuries dinhi sa Central Visayas itandi sa miaging tuig. Matod sa head sa Regional Epidemiology Surveillance Unit sa Department of Health, Renan Semafranca, nga miabot sa 20 ang mga biktima sa pabuto ug usa ang natalang naigan sa saag nga bala sulod ni atong Disyembre 16 hangtod sa Disyembre 25. Nagkanayon si Semafranca nga bisan pa man sa sub-sub nga pagpangampanya sa pangagamhanan batok sa paggamit sa mga iligal nga pabuto, matod niya adunay gihapoy nakalusot sa pagpamaligya og watusi og pikolo sa mga tindahan ilabi na sa South Road Properties. Dugang niya easy access gihapon kining mga iligal nga pabuto ngadto sa mga bata. Nagkanayon usab si Semafranca nga ang dili pagkamabinantay na kining gitawag og pagka-careless sa mga tao mao'y usa sa nakitang hinungdan sa pagsaka karong tuiga sa mga biktima sa pabuto. Sa miaging tuig niabot lang sa 7 ang nabiktima sa mga pabuto sa tibok rehiyon ug sagad niini anaa sa probinsya sa Subo. Usa-usab ang natalang naigan sa saag nga bala. Giawhag ni Semafranca ang mga ginikanan sa paggiya kanunay sa ilang mga anak. Sa hustong paggamit sa mga pabuto o mas maayo, matud niya ang paglikay na lang niini aron luwas ang tanan sa pagsugat sa bag-ong tuig. Manchu. Daghang salamat Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nanawagan si Pope Francis ngadto sa katawhan nga mamahimong instrumento sa kalinaw. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front page sa Bandera Mindanao, gibutyag ni People's Champ Manny Pacquiao nga dili niya tagdon ang mga pagsaway ni Floyd Mayweather Jr. Gisaulog sa Communist Party of the Philippines ang ilang ika-45 nga anibersaryo karong adlaw. Matod sa Partidong Komunista, libuan ang gipaabot nga mosalmot sa ilang mga panagtapok sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Mag-flag raising ceremony ang mga sakop sa CPP dungan sa pag-awit sa International Communist Anthem. Iatol sab sa ilang anibersaryo ang pagpanguliktag hinabang alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Mudeklara ang NPA og temporary ceasefire nga ipatuman sa duha ka bahin karong semana. Ang una nadeklara ni atong tungang gabii sa December 24 nga mulungtad hangtod tunga-tunga sa gabii karong gabii. Tulo ka taxi ang gisunog sa nagpailang mga miyembro sa New People's Army sa Panabo City sa Davao del Norte niadtong Lunes sa gabii. Pipila lang ka oras una nagsugod ang duha ka adlaw nga unilateral ceasefire nga gideklara sa NPA. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho,
Gikan Davao City ang tulo ka taxi nga gipangsunog sa gayong mga miyembro sa NPA sa Panabo City niadtong Lunes sa gabi. Gitahong dunay napulo ka tawo nga misulay pag-hire sa napulo ka holiday taxi dinhi sa Davao City niadtong Lunes. Apan tulura ang na-hire sa maong grupo. Mipadulong gilayon sa Panabo City ang mga suspetsyado nga nagpaila nga mga miyembro sa NPA. Gingong gi-hijack pa sa mga suspetsyado ang mga driver sa taxi, dayon gisunog ang mga taxi pag-abot sa Panabo City. Maayo na lang kay wala na angol ang mga taxi driver atol sa hitabo. Matod ni Chief Superintendent Wency Pascual, ang Director sa Police Regional Office 11, nakahinabi nila ang tagya sa holiday taxi kinsa milimod nga duna sila nadawat nga extortion letter gikan sa NPA. Dugang ni Pascual, posibleng extortionistra ang mga suspect o gigamit rang ang ngalan sa NPA alang sa ilang illegal nga binuhatan. Sigaw ni Pascual, gihimo na karon ng artist sketch pag ilasa na pulo ka suspetsyado. Enjo. Daghang salamat Penteshore na reporting gikan Davao City. Nagpatabang si Bureau of Internal Revenue Chief Kim Enares ngadto kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte aron maundang ang rice smuggling sa nasod. Kini tungod kay usa ang syudad nga port of entry sa mga rice import sa nasod. Gibutyag ni Duterte nga gilayon siyang nakighinabi sa business community sa Dakbayan kinsa miuyon nga pagkangon ang rice smuggling sa nasod. Giila ni Duterte ang usa ka Mr. Ngo kinsa usa sa mga gidudahan sa nasudnong kagamahanan nga tinubdan sa pagsulod sa mga smuggled rice sa Mindanao pinaagi sa Davao Port. Matod ni Duterte, dili unta ni niya concern apan tungod kay mihangyo ang kagamhanan kaniya, iyan ang himusgan karon ang pag-undang sa rice smuggling o pagsikop sa mga rice smugglers. Sabi ko, Kim, Enares, pagka government interest ang pag-usapan, maasahan mo. And always be there to protect government interest. I will just give the general warning. Do not shortchange government. I do not like it. You just pay the right taxes. Mihimog lecture ang Moro Islamic Liberation Front sa Marawi City aron masabtan pag-ayo sa ilang mga miyembro ang Bangsamoro Framework Agreement. Matod sa MILF, daghan pa ang naglibog bahin sa maong agreement. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Bencho, gibutyag ni MILF Central Committee Second Vice Chair Alim Ali Sulaiman na kinahanglan masayod ang ilang mga miyembro sa nahimpit nga mga annexes tungod kay daghan pa ang naglibog kun ang mga annexes na hibulag sa mismong framework agreement. Busa, may pahigayon og mga lecture ang MILF Central Committee sa Marawi City bahin sa mga nakabut nga kasabutan tali sa gobyerno ug MILF ilabi na sa tulo ka annexes sa Bangsamoro Framework Agreement. Lakip sa mga gihisgutan sa lecture ang konsepto sa Islam bahin sa kalinaw, good governance, ang presidential ug parliamentary forms of government ug ang mga kalambuan bahin sa GPS-MILF peace talks. Dugang ni Sulaiman, buot sab nila nga makonsulta sa ilang mga sakop, sa ilang mga sakop bahin sa normalization process ug ma-update sila sa mga pulisiya bahin niini. Nakahimo na sab og consultation dili palang dugay ang mga miyembro sa Independent Commission on Policing tali sa mga MILF commanders. Gitahasan ang Independent Commission on Policing sa GPH ug MILF sa pagtuon og paghimog recommendation sa tukmang policing alang sa Bangsamoro entity. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. May graduate ang dili mo minus 40 ka mga volunteers gikan sa upat ka mga coastal barangay sa Pagadian City kinsa gibansay sa saktong paghimo og first aid. Gipasiugdahan ang tulo ka adlaw nga training sa Philippine National Red Cross Team Pagadian City Chapter ug sa Umma Fi Salam kun UFS, usa ka Muslim civil society organization nga nagbase sa Dakbayan. Giila sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga barangay nga misalmot. Mao kini ang Purok Darussalam sa Barangay Santa Lucia, Purok Muslim Village sa Barangay Kawit, Purok Campo Islam nga mas nailhan nga Leon Kilat sa Barangay San Pedro ug Purok Sunshine sa Barangay Santiago. Matod sa CDRRMC, gipili ang maong mga barangay tungod kay tsunami-prone areas kini. Matod ni UFS Executive Director Sultan Magid Marohum, gihimo ang aktibidad aron mabansay ang mga volunteers sa basic knowledge ug skills sa pagresponde sa katalagman.
Dugang ni Marohom, tumungsab sa training nga idalit sa mga volunteers ang ilang kahibalo bahin sa first aid ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad aron mohimo og organized team response panahon nga maigo sa kalamidad ang ilang mga lugar. Gisikop ang gidudahang kidnapper nga miyembro sa Abu Sayyaf sa Hulo Sulu kagahapon. Nadakpan sa mga sakop sa militar ug kapulisan si Haik Agsali alias Abu Aswa tungod sa iyang giingong kalambigitan sa pagdagit sa duha ka European birdwatcher sa Tawi-Tawi ni atong 2012. Matod sa mga otoridad, sinaligan sabsiya ni Abu Sayyaf leader Radulan Sahiron sa Patikul, Sulu. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Dili mo menos 18 ang patay nga pulos mga Haitians dihang mitikyaob ang usa ka bangka sa Turks and Caicos Islands. Gihunong pa sa kapulisan ang bangka tungod kay gidudahang duna kinisakay nga halos 50 ka illegal migrants. Human sa 2 ka oras mitikyaob ang bangka dihang gidala na kini sa pantalan aron panaugon ang mga pasahero. Mideploy na ang US Coast Guard ug mga helicopter ug barko ngadto sa Turks and Caicos Islands aron mo responde sa aksidente. 32 ka tawo ang na-rescue apan gitanggong una sa Local Immigration Detention and Removal Center. Daghan na mga Haitians ang namatay sa susamang paagi sulod sa pipila ka tuig tungod kay daghang mga Haitian gusto nang mohawa silang nasod tungod sa epekto sa magnitude 7 nga linog nga miigo sa Haiti ni atong 2010. Atong sayron kung giunsa pagsaulog sa tibok kalibutan ang Pasko. Sa China, libuan ka mga tao ang nagtapok sa events place sa Shanghai aron himuon ang annual pillow fight. Kini aron sila ma-distress. Giduyugan sab og live music ang maong event. Sigon sa organizer, usa ka creative nga outlet ang pillow fight panahon sa Pasko tungod kay mao kini ang panahon nga makarelax sa mga Chinese sa ilang stress matag adlaw. Sa Estados Unidos, gisaulog sa mga sundalo nga nagbase sa Afghanistan ang Pasko, pinaagi sa panagtapok alang sa usa ka Christmas lunch. Giangkon sa US Deputy Inspector General nga lisod isaulog ang Pasko nga layo sa ilang pamilya. Apan nagmalipayon gihapon sila, kauban ilang mga higala sulod sa military. Pagkakaroon dunay 47,000 ka American troops nga nagserbisyo sa Afghanistan. Sa South Sudan, 3 ka batang bagong himugso ang gipanganak sa United Nations Mission in South Sudan Hospital sa Juba sa adlaw sab nga natawhan ni Hesukristo. Nagdala og kalipay ang mga masusungad sa libuan ka internally displaced persons sa Juba. Kiniluyo sa kagubot tali government forces ug mga rebelde sa lugar, hinungdan nga midangop ang 45,000 ka sibilyan sa mga base sa United Nations sa South Sudan. Sa banggi sa Central African Republic, hilom ang ilang pagsaulog sa Pasko. Kini tungod sa padayong kagubot sa lugar, human dili mo menos siyam na ang patay tungod sa tensyon tali sa Kristiyano ug Chadian forces nga nakig-alayon sa Seleka fighters. Giakusahan sa mga residente sa banggi ang mga Chadian forces nga nangawat ng lugos ug nagpatay, human napapahawa sa pwesto si Central African Republic President Francois Bozize. O giawhag ni Pope Francis ang katawhan lakip mga atheists o ang mga dili mutuo sa Ginoo nga maghiusa aron makabot ang tiunay nga kalinaw sa tibok kalibutan. Kini atol siyang unang Christmas message ngadto sa katawhan nga iyang gihimo atubangan sa halos 70,000 ka tawo sa St. Peter's Basilica. Giawhag sab sa Santo Papa nga undangon na ang mga kagubot dito sa Syria, South Sudan, Iraq ug Middle East. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Manabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Medju. Matod sa pag-asa, nahilis na ang low pressure area. Tungod niini, maayo na ang panahon sa Mindanao. Sa Northern Luzon, mapanganuron nga doon ay hinay ang pag-ulan tungod sa northeast monsoon kon amihan. Mapanganuron nga doon ay pag-ulan o thunderstorm sa umang bahin sa nasod. Base sa Metro Weatherscape, madag-umon ang Palawan. Karong hapon katag-katagsab ang pag-ulan sa Southern Luzon, Western Visayas ug sa Zamboanga Peninsula. Sa Luzon, ulanon ang Calapan, Lawag, Tuguegarao ug Baguio City. Apan dunay
Maayong panahon sa Legazpi, Puerto Princesa, Tagaytay ug Metro Manila. Sa Visayas, maayo ang panahon sa Metro Cebu, Iloilo ug Tacloban ug katag-katag sab ang pag-ulan sa Borongan ug dunay thunderstorms sa Tagbilaran ug Dumaguete. Sa Mindanao, maayo ang panahon sa Zamboanga, Davao ug Cagayan de Oro City. Apan dunay thunderstorms sa General Santos ug katag-katag ang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan. Mao kato ang latest sa dagat sa panahon, Visayas ug Mindanao pagamping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisita hisab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.